Makapadasig istorya sa bayanihong buhat taliwa sa dakong sunog sa Mantawi City. Usa ka fire volunteer misigurong makaserbisyo bisan pa man na miligro sad ang nga mapil ilahang balay pagkasunog. Anang report ni Nico Serino. Lakip sa mga nasunugan sa Barangay Luok, si Ryan Conson, 38 anyos. Usa siya ka fire volunteer nga atul sa pagkahitabo, mipatigbabaw ang tinguha nga makaserbisyo. Diha sa balay ni adtong higayuna, off-duty unta siya. Nagakita ko og black smoke. Dayon nagakita ko dayon dagan ni ko sa among fire truck diri sa Barangay Hall. Dayon padagan mi padung mi dito sa na kuan gid sa nasunugan. Nagsulob unta si Ryan og uniform. Apan wa siya makamatngon nga napaso na di ay siya tungod sa grabing kainit sa ilang nahimutangan. Humani ini, mitugsaw pagyud siya dayon sa dagat. Wala man ko kabawan ni na napasok ko, ang ako lang nagsigir ako pasilit sa kuan. Nagkuan ko sa nosol, pasilit niya. Wala mo ko kabawan na napasok ko, init na mo kayo. Motong dinawa naman matabang, nanagan na lang sad mi, butang na mo ang kuan. Dagan sa fire truck, abante mi kay maapil niya among fire truck og sunog ba. Layo pa sa among balay to. Akong time dayon akong bata nabilin ra ba taon sa among balay. Moto akong gikuha, akong gihatag sa among suon. Mga kapin sa tuig na nga fire volunteer si Conson. Naengganyo siya sa pag-apil tungod sa nahitabong dakong sunog sa atba nga sityo sa ilang barangay ni atong 2022. Wa damha nga ning higayuna, ilang pamilya na mismo ang mabiktima. Wa man tuod siya nadala og nahipo sa sunog, apan mapasalamaton sab siya nga nakatabang ngadto sa uban. Ang akong unahon na gid ato na mapawong lang gid og dali na di gid mo dako ang kayo nya unsaon man na diha ang gid atong makuanon nasunog gid na mga tanan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.